Gibuwagan sa Nigugma. Mao'y nakaingon sa pagmaoy ug pagpangguba sa usa ka 29 anyos nga dalaga sulod sa KTV bar sa Barangay Bulacau, Dakbayan sa Sugbo, Miyerkules sa gabii. Uban sa mga higala, nag-inom og nagvideoke si Ivy, dili niya tinuod nga pangalan, human nakigbuwag ang iyang kapuyo. Makita sa sulod sa lawak nga giabangan nilang Ivy ang mga guba nga lingkuranan, lamisa, aircon ug buak nga 32 inches nga TV nga giingon gisumbag ni Ivy. Matod ni Police Major Raymond Jake Aguho, hepe sa Police Station 7, nga nakadawat na lang sila og impormasyon nga dunay nahitabong citizen arrest tungod kay nagwild ang upat ka babay sulod sa videokihan. Dugang panaguho nga pag-abot sa ilang team sa KTV bar, naabdan nga nagkigda ang upat tungod sa grabing kahubog. 4 na tao sir na allegedly wala doon sa rooms na kanilang nirentahan. So yun, pag natin sir, pag initial investigation, yun nga, na huli natin through citizen's arrest, yung 4. Apan gimakak ni Ivy ang pasangil nga nagmaoy siya tungod kay walay kamatuoran nga nagbuwag sila sa iyang hinigugma. Nahubog ni sir nga, wa may kay naman doon sir nga, nang hasi ni ngadto. So di ba hubog, manakdam juga, matuog man ka, umaka mo gibuhat, natuog na dyan Di nga lang nga, ipakita naman nilang TV nga guba. Kasong malicious mischief o damage of properties ang posibleng atubangon sa mga suspect. Apan nasayran sa May TV Cebu nga nakigsettle na ang maong grupo sa tag-iya sa maong videokihan. Kini si Sheriza May Uy alang sa May TV Cebu.